Nagpangayo og tabang ang usa ka SARS si Joy Haidel, 21 anyos, kini alang sa iyang 11 ka buwan nga anak nga si Bibi Dwight Radanya nga nag-antos sa sagunson nga pag-ubo, sipon nga miresulta sa pagkaluya sa lawas. Matod pa ni Sarsi nga matag gabi maglisod sa paginhawa ang anak si Dwight gumikan sa sagunson nga hutoy. Dugang pa nga tungod sab sa kakulang sa gamit aron unta sa paspas nga pag-ayo sa iyang anak. Siya nagpamasin pinaagi sa pagdangop niya sa Brigada Davao aron mangayo og tabang alang sa usa ka nebulizer machine nga maoy gikinahanglan aron gamiton alang sa paspas nga paghatod og tambal sa baga sa anak niini. Magsakit akong dugan, ma'am. Usay makahunaw-na na lang kung ako na lang unta ang giubo. Ako na lang unta ang gihutoy. Wala na lang unta siya nag-anitos kay maglisod mag-check nga, ma'am niya. Taga-ubo niya, maghilak siya. Amin na dousab si Sarsi nga sa mga lumulupyo silang lugar sa matinagrabahan, diin kasagaran, nagapanigarilyo nga usa sa butang nga alang kay Sarsi nga posibleng nagpasamot sa kahimtang sa iyang anak. Og tungod niini, usa sa mga brigadahan tahanan partners ug avid listeners sa Brigada Davao ang nagtanyag og usa ka nebulizer machine alang sa anak niini ug ingon man usa ka food packs nga gikan sa Dimery Foundation ug sa Emilias Mindanao Souvenir Center. Ang nebulizer, ma'am, dako jud kay tabang para sa akong anak para ang iyang ginhawa di siya maglisod. Ang iyang plema is mang arang-arang na dili na kay tantong gahi. Salamat pud kay ko, ma'am, nga nagpahiram mo sa amoa og nebulizer, ma'am, sa tigpaminaw sa brigada. Nagipahiram niya aning nebulizer para sa akong anak, ma'am. Aron maayo-ayo ang akong ubos sa akong anak, ma'am. Sa kasing-kasing ni Sarsi, wala na sila ing tinguha kundi ang mahatagan og maayong panglawas ang iyang anak nga layo sa balatian o kahadlok. In the heart of changing lives, ako si Brigada Justin Rose Pabi, kauban ang Tahanan Party List alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.